Kinahanglang kusgon ang tingog ni Teacher Rosalyn aron madungog sa iyang mga estudyante ang iyang pagtudlo tungod kay nagtapok-tapok ang mga estudyante sa Lala Proper Integrated School dinhi sa lungsod sa Lala, Lanao del Norte, human nasulog ang eskwelahan ni agtong Alcadlaon sa Agosto 30. Bisan unsa na lang ang posisyon sa mga estudyante, basta madungog lang si teacher okay na, basta padayon ang ilang pagtuon. Nasunog ang 101 years old nga eskwelahan nga nakaapekto sa pagtuon sa hapit 1,000 ka mga estudyante. Makita nga bisan pa man init nga panahon, gipakita sa mga estudyante ang ilang dedikasyon sa ilang pag-eskwela, ilalom sa punuan sa kahoy, sa naghuot nga gymnasium, sa mga lugar kung diin pwede rang mahitabo ang klase. Init, igan, dayon, para mabuoni ang tensor, ako mga estudyante, gid ang nagkuhan. Sigon sa usa ka teacher, porsigido ang mga bata nga moeskwela, ilabi na nga nibalik na ang face-to-face nga klase. Wala pa nibawi kanus matukod ang bag-ong eskwelahan, apan padayon pang nakig-alayon ang lokal nga panggamhanan sa provincial government o sa DepEd aron hisgutan ang pagtukod sa bagong istruktura alang sa mga bata. Nasakitan man ang tanan sa pagkaugnaw sa eskwelahan, apan kinahanglan nga ipadayon ang klase, labi na nga nagsugod na ang face-to-face class human sa 2 ka tuig tungod sa pandemya. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe,